and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Layo ang akong pamilya, tos Davao. Ako raw sa din eh. Gusto na ako nga doon ako'y kapaulian. Gusto ka, anay ko papauli ni mo? Ikaw? Kung gusto ka? Anong smile ka? Wa lang. Smile lang. Nga bitaw? Pawa na da, Ben. Das ibabaw, Ben. Oh. Bugatan ni mo, sir, uy. Bugat ba? Kaingnon akong dili. Wa ka manggod reklamo ganiha gud. Bugat, uy. Oh. Basta military. Praktisado kaysa. Grabe kay ka, ha? I mean, lawas ba? Pantok kaayo. Tako kay kag braso. Katilaw na gid ko colonel sa army. Tutok man ka na ko, sir. Kinsa na ka naghilabot ni mo? Kauban rin ako nga aktivista, sab. Naibok man ko kay gwapo man gud kaayo. Anyway, mga gwapo man gud ang mga lalaking aktivista. Nadani ko. Sa dugayan. I know. Gitahod og mirespetar siya nako. Nga dili gid ko ni hilabtan. Pero ako masabang mag-una-una ug mao'y mangita og higayon. Mga inay akong mapildi. Aw, nabali noon. Kaya ako may manghagad. Ako mo'y agresibo. Aw, siya mo'y napildi. Kisa may yangan. Apil ba siya sa nakaikiyas? O nagpabukid na sab? Woy, nadakpan man siya nila ni Ludoy. Nalimot ka? Nga ako mo'y gihimo ninyong litak aron madakpan siya. Ako may inyong gipaon. Si Jerry? Katong KM? Salamat sa imong pag-alalay sa akong mga intelligence. Ubay-ubay sa mga aktivista nga among nadakpan tungod nimo. Karon ka pa man lang magpasalamat na ako. Human nimong palami-lami na ako. Gituyo na ako ni aron matingob. Kinsay lami na mo ni Jerry. I mean, kinsay ganahan nimo? Si Jerry o ako? Oh, gwapo lang to si Jerry. Pero payatot. Kay usahay, saksi manggit ko, nga permi lang memorize ang kanon sa mga aktivista sa headquarter. Kay wa lagi kwarta. Pero, ikaw, lahi ka. Ay kalain ha. Igo-iko rin sa bang imong tagway. Dili maka-attract o papay. Pero sa imong body, wow. Magpakasakainit ang desire sa babae nga magtanaw nimo. Samot na kung matilawan ka. Anong wa ka naman matingog diya? Naghuna-huna lang ko. Unsa na ko ani karon nga natilawan na nimo. Oh, abi na ako nakasabot ka na. Himuon ko ikaw ang kirida. Nakasabot ko, anak. Ganihara nga miingon ka nga anhi ka magpaulian ako. Kay layo ang imong pamilya. Kay tuwa sa Davao. Ang ako ba nga gimin kung unsay akong seguridad. Buhong ka sa kwarta. Hatagan ka na kong budget. Nahibaw na sad ko, ana.
Kay nakasabot man ko nga himon ko nimong kirida. Ang ako pang ipasabot nga seguridad. Seguridad sa akong kinabuhi. Kay kuya ra pang mga NPA. Naibawar ba gyud sila nga may traitor ko? Kay gipyait na akong makauban sa underground. Sigurado yung patyon ko nila. Safety ka. Pabantayan ka na ako. Wow! Thank you. Pinangga ko nimo. Pinangga yun. Kikirida ko na. Tungod, ana. Doon na kay bonus na ako. Pausab ka. Papawayasad ko, eh. Ang amo bang professor? Isulti ko nun sa ka na inyong professor. Ipadali gid siya dayon. Makamatngon mo niya. Ug mawa lang kay magpabukid sa. Unsa to? Sakop sab siya sa underground. Kinsay ang pangalan? Nihayag ng silangan. Buntag yun. Murag naglibot ang mga tingog sa signal, Kalusyo. Magpula ang silagan sa kinaugan! Magpula ang silagan sa kinaugan! Kalusyo. Magpula ang silagan sa kinaugan! Iabot na kita sa atong sag. Ariyan na kita sa atong kampo. Mabuhay ang revolusyon! Ninduta paminahon mo. Mabuhay ang revolusyon! Mapulang buntag, mga kauban. Mapulang buntag. Mapulang buntag, ganyan. Mapulang buntag. Mabuhi ang revolusyon. Mabuhi ang gubat sa katawhan. Mabuhay ka, revolusyonary! Mabuhi ka, revolusyonaryo. Revolusyon! Mabuhi! Mabuhi! Mabuhay ang gubat sa katawhan! Mabuhi! Mabuhay ang NPA! Mabuhi! Hi. Time pa gani. Ikaw ni Loy? Nanantanan mo mga butang. Gi-pa-deliver na yun. Amoy pasori na ha? Ayaw ka ni Usa, Loy. Di ka yun mailan ay. Murasap ka taga-appliances. Camouflage good. Excuse na ha? Oh. Ipasaw na yun na yun. Tanan na rin. Ipasaw na yun. Hala, uy. Gipa-deliver man dahil ni Papa Ronald. Ninutan na siya magipuyan, oy. Kompleto na. Telepono na ikuwang. Pero karong yun na daw, tauran kag telepono. Mag-ayo sila. Si Colonel ko na. Ayon man siya, Loy. Abiya. Gabi ipaganay mong nag-uban. Giningaw ka na. Hala, Loy, uy. Pwede kayo mo siya ingnon nga. Na in love ko niya. Hanggaw. Bright na ba kayo na to, na? Magsabot na ba na ako na misulti ka ba sa tinuod o nagbaka ka ba? Mga tinuod lagi na. O, lagi. Tinuod lagi ning ako, In love lagi ko niya. May ginang ikaw may musulti nga to niya. Personal na seksultihan, Aaron. Lamian siya maminaw. Mari siya rin, Loy. Actually, naasis gawas o patuong ka niya. Naday siya? Naa sa auto. Color itom. Tinuod ka di ay, ni Aka. Sakay na, kay malakaw ta. Di ka masud sa bay? Importante kayo nga tulagaw. Larga. Nako'y isulti ni mo. Gusto ko nga isulti yun ako diha ni mo.
Nga in love na bayad dayon ko nimo ay. Tinuod ya kita ay. Love bayad kita ka ay. Tutuloy ko gunahin ang bahay sa inyong professor. Ha? Okay. Liko sa tudiha sa unahan. Hay na nabaya. Kanang green o color. Naa siya sa second floor mag-star. Gituyo nga anha siya sa ibabaw magpuyo. Kay may sikreto siyang agianan nga makalusot sa pikas hollow block og libre siya makatapon sa laing bayog makaikyas just in case kung may raid nga mahitabo. Papa Ronald, karon ninyo siya sikupon? Karon ninyo siya dakpon? Oh, Nakakita ko. May migawa sa green nga ba? mo na ka na siya. Ang amo ka ng professor nga sakop sa underground. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!